Asa di ay si Mama? Wala pa lagi uli si Mama, Papa. Ay, natug na dito, anak. Kay ang imong mama napay gilakaw. Dugay lagi maguli si Mama. Alas 12 naman, Papa, oh. Ayaw ka balaga, anak, ha? Ay, sige na. Katog na dito, ha? Tog na dito. Ukawa ba ako pag abot na ni Mama, Papa, ha? Oh, sige po kahunti ka. Ayaw ka balaga. Da. Okay na, bohe. Akong bana din na bugahi. Asa ka gikan, Jocelyn? Ano mo talaga ka? Sa problema ni mo, ha? Usa na mag-urasa? Karon pa ka ni uli? Tig-uli na ba ron sa mga babae nga tarong, Jocelyn? Hoy, tiguang! Ayaw ko sultig ingon, ana, ha? Una-una tiguang na ka. Natural! Wala nang ikarapatan nga bulakaw ko, maghipagbanding sa ko mga friends. No, sanayin ka na to ka! Bisag tiguang na ko, Jocelyn, imo kong bana, respeto ko nimo. Wa ko'y labot! Ikaw tiguang nga ka? Habugiro ka? Magpaabot-paabot pa ka sa kuwa para pagbugahe ng imuha? Los ni mo tawhanan ka? O pagkapagay pulos, sabada, ay kusugat-sugatan yun na, ha? Ya lang daw ni mo! Che! Jocelyn! Ayaw kasi pumunta ng asa ko, ha? Pasiun niya! Gabino ang din sa kuan ng babayana. O sa ingon nimo? Ingon ko, ayaw kong pugi kung asa kong adto. O silabot na ni mo di ay! Nakoy labot, Jocelyn, huna-huna, ah. Bana ko nimo, sunana ko nimo. Imo kong bana! Hoy, ikaw bana nga tiguang? Wala kay kabuga, mas mayo pag ka nang matukag sa'yo, aron nigmata nimo, makaluto kang dilok ako makapamahotag sa'yo! Kasabot ka na! Ayaw naman. Wala kay respeto sa kuha, ha? Ilaparo ko di mo? Pagkakagnaon? Ilaparo ko di mo? Pwes! Inanay mo tirada? Mas may magbuwagan, di katawhan na ka! Buwagan ko nimo? Dadali ra ka makasulti ni anak? Human sa gibuhat ako ni mong tanan? Wa ko'y labot ang hanak ka! Di sa pag usay may tabo ni mo sa kinabuhi, wa ko'y labot ni mo! Unya, biyaan lang minimo nga imong anak, ang imong anak. Wa ko'y labot! At iba na natiguangan ka, kaya mangita kong batanon nga mapalipay sa kuha, mupatuyok sa kong itom sa kong mata! Jocelyn! Jocelyn!